Himayong buntag kanatong tanan mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa padayon nga pagpanalangin sa Ginoo sumatag usa sa atoa. Kumatuoran niya na nga gipanalangin ta sa Ginoo tungod kay naata karon kasimbata diha sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa tibok semana nga iyang pag-atiman, pag-amping, pagpanalangin sumatag usa sa atoa og sa labaw sa tanan nga atong gipasalamatan ng Ginoo nga nakakita karon nakasimba diha sa atong buhi nga Dios. Dili ta magalangan mga kaigsunan matuta sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga atong makita diha sa Tito o Titus chapter 2 verses 11 up to verse 15. Atong basahon ang pulong sa Ginoo nag-ingon, kay ipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios mo. Kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga sa Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan o paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahara gayud, katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Katapusan, itudlo kining mga butanga o gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig o pagbadlong kanila, ayaw itugot nga tamayon ka ni bisan kinsa. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong gibasa niini nga kabuntagon nga akong mga pag-ampo nga kini magapanalangin kanato. Ang atong tema sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ang dakong grasya sa Dios. Atong duolon ng Ginoo pinaagi sa mga pag-ampo. Gamhanan og dalaygon nga Dios niini nga kabuntagon, nagpasalamat kami Ginoo sa mga pulong nimo nga among nabati dinhi sa among taliwala. Ang akong mga pag-ampo Ginoo nga samtang amo kining pamalandungan, itugot Ginoo nga ang imo mga pulong matisok sa amo makasing-kasing ug masabtan namo pag-ayo Ginoo kining mga pulonga nga among gibasa dinhi sa among taliwala. Pinaagi sa grasya o panalangin gikan kanimo, panalangin sa kaalam sa pagsabot sa imong mga pulong. Ang akong mga pag-ampo Ginoong Dios, gamita pud ko ni nga kabuntagon ingon nga imong instrumento lamang aron mabati ang imong tiunay nga mga mensahe dinhi sa among taliwala. Ang akong mga pag-ampo Ginoo, nga imo kaming sangkapon, imo kaming busgon Ginoo sa mga panalangin pinaagi sa imong mga pulong. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Kini ang akong mga pag-ampo, pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Dalaygon ng Ginoo nini nga kabuntagon sa iyang mga pulong nga atong gibasa. Mao ni mga kaigsunan ang mga pagpahinumdum kanato. Ingon nga mga Kristohanon, kinahanglan masabtan nato ang grasya sa Ginoo. Pag mag-ingon tag grasya mga kaigsunan, buti pasabot, dili na nato na haguan. Niabot lang na sa ato nga wala nato dahuma. Mao na ang buti pasabot sa grasya nga nadawat nimo, wala ka naghago, wala nimo gibayran, ug wala nimo gipangandoy sa imong kaugalingon. Miabot na sa imong kinabuhi. Mao na ang buot ipasabot sa grasya. Atong hinumduman nga ang atong Ginoong Hesukristo namatay. Minaog siya dinhi sa kalibutan. Misunob siya og tawhanon nga lawas nga pareha sa ato. Ug unya giantos niya ang kasakitan ug gilansang siya dito sa cross. Giula niya ang iyang dugo ug kana nga dugo mao kana ang naghinlo ug naghugas tanan tang mga kasalanan. Pinaagi sa kaluoy ug gugma sa Ginoo, gibuhat na sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na ang buti pasabot sa grasya. Nga kita na tao nga mga makasasala, wala ginunta tay paglaom. No? Wala ginunta tay dili ta angayan, dili ta takos nga mudawat og kaluwasan.
Apan tungod kay nahigugma ang Ginoo sa atoa, mianhi siya sa kalibutan. Giantos niya ang tanan ng mga kasakitan para nga ikaw ug ako iyang luwason gikan sa gahom sa kasalanan. Kano sana nahitabo sa atong kinabuhi kanang grasya sa Ginoo. Sa diha nga gipupo sa Ginoo ang iyang gugma diha sa atong kinabuhi, matud pa sa Episo nga mga patay kita tungod sa atong mga sala, apan gibuhi ta sa Dios. Ato na to ang Episo mga kaigsunan kapitulo 2. Matud pa sa bersikulo 1 sa Episo kapitulo 2, kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi sa kalibutan o ang pangulo sa mga kagamhanan diha sa kawanangan. Ang espiritu nga maoy nagmando sa mga tao nga misupil sa Dios. Kaniadto kitang tanan sama kanila nagkinabuhi sumalas tawhanong kailibgon ug sa mga pangandoy sa atong lawas o kunahuna busa tungod sa atong tawhanong kinaiya gikaligot-gutan kita sa Dios sama sa tanang katawhan. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani nga kaniadto patay kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Salamat sa Ginoo ni ana nga grasya mga kaigsuonan. Kano sa ni nahitabo matud pa sa pulong sa Ginoo kaniadto mga patay kita tungod sa atong pagkadautan. Unsa ang kinabuhi sa taong patay diya sa espiritu? Kanang nagsunod siya sa tawhanong kinaiya. Kanang nagsunod siya sa kalibutanon nga kalihukan. Kanang mga buhat nga dili makapahimot sa Ginoo, mao na ang mga taong patay diha sa espiritu. Dili sila mangandoy og espirituhanong mga butang. Wala sila'y tinguha sa mga langitong mga butang. Wala tay pangandoy sa mga butang espirituhanon. Nga naman, tungod kay patay ta, tungod sa atong mga kasalanan. Apanong sa giingon sa pulong sa Ginoo, diya sa verse 4, sa chapter 2, sa Episo. Apan dako kaayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato. Bisan gani kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw kita niya uban kang Kristo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Mao na ang kamatuoran mga kaigsuonan. Mao na nga pasalamatan nato ang Ginoo nga bisan patay ta tungod sa atong pagkadautan, gibanhaw ta sa Dios. Gipuhi sa Ginoo ang atong patay nga espiritu, gipuhi sa Ginoo ang atong patay nga pagbati o tungod niya sa diyang gibanhaw, gipuhi sa Dios ang atong espirituhanon nga bahin, nakasabot ta sa mga butang langit nun. Manang mituo ka, manang mituo ko sa pulong sa Ginoo tungod kay giablihan sa Ginoo ang atong pangunahuna. Giablihan sa Ginoo ang atong buta nga mga mata sa atong kasing-kasing. Gitagaan ta sa Ginoo pagtuo. Mana mga kaigsunan, ang tawag sa mga taong wala pa diha sa Ginoo, gibutaan sila sa Dios niining kalibutan. O kita ingon po diana kaniadto. Niadtong giabli na sa Ginoo ang atong mga mata, gikuha na ang taptap sa atong mga mata, diha pa nato nakita ang kanindot di ay sa pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo. Diha pa nato nakita ang atong panginahanglanon diha sa mga butang espirituhanon. Pero niadtong patay pata sa espiritu, wala nato na nakita. Sa laktod nga pagkasulti, dili nato gikinahanglan ang mga langit ng mga butang. Apan sa diyang giablihan sa Ginoo ang atong mga mata, giablihan sa Ginoo ang mga mata sa atong kasing-kasing tungod sa iyang grasya, ngayang gibubo dinhi sa atong mga kasing-kasing, diha pa nato nakita ang kamahinungdanon sa gingharian sa Dios. Diha pa nato nakita ang kamahinungdanon sa pagpangalagad sa Ginoo. Diha pa nato nakita ang panginahanglan sa espirituhanong mga butang. Pero niadtong patay pata sa espiritu, wala gyud tag nangandoy yung mga butang langit nun. Ang puro tinguha pangandoy nato kining mga butang diri sa kalibutan.
Mao na nga ang pulong sa Ginoo nga atong gibasa karon, ingon siya kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang tao. Ang grasya sa Ginoo gipadayag niya pinaagi sa atong Ginoong Kristo sa tuyong tumo nga ang tanang tao makabaton sa kaluwasan. Pero ikasubo natong dako, pipila lamang sa mga tao ang nakabaton ini. Dili tanang tao nakabaton, grasya. Dili tanang tao nakabaton ini. Apan salamat sa Ginoo nga usa ko sa nakadawat ni ini nga grasya. Ang maong grasya matud pa niya dinhi sa bersikulo 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailibgon. Nagtudlo kini kanato nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios mo. Sadyang gipupo ka ng grasya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Unsay nahitabo sa atong kinabuhi? Tanawa ang gingon sa bersikulo 12. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Kining grasya sa Ginoo nga atong nadawat, mao kini ang mutudlo kanato sa pagbiya sa pagkinabuhing daotan. Mao na mga kaigsunan, kung ang tao musulay sa pagpangalaga sa Ginoo, apan nagpabilin siya sa pagkinabuhing daotan, makaingon ko, wala pa niya madawat ang grasya sa Ginoo. Kaya ang tao nga tinuod nga nakadawat og grasya sa Ginoo, mubiya na sa kinabuhing daotan. Nga naman, kay ang grasya sa Ginoo nga iyang nadawat, mao'y mutudlo kaniya, mao'y mutabang kaniya, mao'y mugiya kaniya sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Amen? So, mao na mga kaigsunan ang atong makita dinhi. Ang tao nga nakadawat og grasya sa Ginoo, tudluan siya sa grasya sa Ginoo saon pagkinabuhi. Mao nang ingon siya sa bersikulo 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan. Di naman siguro tayo ignorante unsa nang pagkinabuhing daotan. Nakasabot ba taon sa nang pagkinabuhing daotan? Ang pagkinabuhing daotan kanang pagnunot sa mga buhat nga dili makapahimot sa Dios. For example, nagunahuna kang mangidnap, nagunahuna kang mopatay, nagunahuna kang manulis, unsa pa diha nga mga daotan nga mga trabaho, mao na ang daotan nga pagkinabuhi. Unsa pang mga mata nga daotang pagkinabuhi? Mga kaigsunan, ang grasya sa Ginoo mao'y mutudlo kanato sa pagbiya ni anang pagkinabuhi nga daotan. Unsa pa gyud? Og sa kalibutanong kailibgon. Unsa man ang kalibutanong kailibgon? Tanan ng mga kahilayan diri sa kalibutan. Tanan nga gikaibgan sa mga mata. Mga unod-unod nga mga panghandoy. Mao na mga kaigsunan, mutudlo ang grasya sa Ginoo nga atong nadawat sa pagbiya ni anang kalibutanong kailibgon. Unsa pa gyud? Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Ang grasya sa Ginoo mutudlo kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Ug unsa pa gyud? Matarong og Dios mo. Mao na ang mga kinaiya nga itudlo kanato sa grasya sa Ginoo nga atong nadawat. Muna kung wala pa na diha sa atong kinabuhi, sigurado gyud ko wala pa nato nadawat ang grasya sa Ginoo. Kay nagtuo ko kung nadawat nato ang grasya sa Ginoo, sigurado gyud ko nga kini nga mga kinaiyahan naa kanato. Bersikulo 3 ingon siya, kinahanglan ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Usay buti pasabot niya na mga kaigsunan. Buti pasabot, humanato na dawat ang grasya sa Ginoo. Ang grasya sa Ginoo nagtudlo kanato unsaon nato pagkinabuhi nga muhaom sa kabubuton sa Ginoo. O samtang gitudluan ta sa grasya sa Ginoo sa pagkinabuhi ni ana nga pagkinabuhi, ingon siya dinhi, ingon niini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Asa man ta karon naata sa pagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo.
Pusa tungod kay nagpaabot ta sa atong Ginoong Jesucristo, ingon ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ningon niini ang atong pagkinabuhi. Unsay buot niya pasabot, ang buot niya pasabot nga ingon niini ang atong pagkinabuhi, kining gihisgutan niya dinhi sa verse 12. Nakuha nato mga kaigsunan. Kining gihisgutan niya dinhi sa verse 12. Atong balikon ningon siya, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailikon, nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios nun. Ug samtang nagpaabot kita sa Ginoo sa iyang pagbalik, kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi. Mao ni ang iyang instruction dinhi sa bersikulo 13. And then bersikulo 14 ingon siya, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadaotan og naghimo kanato nga putling katawhan nga iya haragayon, katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat og maayo. Karumpit sa 17 hangtod sa 18 muna ang gitawag nato nga actually kini nga semana nga mosunod gitawag nato na siya nga Holy Week. Mahal nga adlaw o balaan nga adlaw. Balaan nga semana. Unya sa pitsa 18 mo nang gitawag nato nga Biyernes Santo. Holy Friday. Biyernes Santo. Nakadumdum pa mo mga kaigsunan unsay nahitabuan ng adlaw? Kan sa Huwebes paingon sa Biyernes. Gisakit ang atong Ginoong Jesucristo. Gikan sa Huwebes paingon sa Biyernes, grabe ang giantos sa atong Ginoong Jesucristo. Niana nga mga adlaw, grabe ang pagpasakit sa atong Ginoong Jesucristo. Sa uban, yano lang nila i-celebrate ka nga mga adlaw. Kana mga sugaron, ato sila sa bungan. Inana nila pag-celebrate ka nga adlaw. Pero wala sila nasayod nga kanang nga adlaw, mao nay adlaw nga nagpasakit ang atong Ginoong Jesucristo aron pas-ano niya ang kabukat sa atong mga sala aron ikaw ug ako dili manubag sa atong makasalanan manong giako ni Ginoong Jesucristo ang atong mga sala aron nga kita dili malaglag dito sa impierno. Manang imbis mo adto ta sa mga kalingawan anang mga adlaw, kita nga mga magtotoo ato nang i-celebrate pinaagi sa pagpamalandong sa gibuhat sa Dios sa atong kinabuhi. Pinaagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Pinaagi sa pagsimbaw, pagdaig sa Dios. Atong handumon, atong hinumduman ang gibuhat ni Kristo sa iyang pagpakamatay alang kanimo, alang kanako aron dili ta maadto sa impierno. Manong kita nga mga Kristohanon kinahanglan dili unta kita masayop sa pagsaulog sa Biyernes Santo. Ang Biyernes Santo mga kaigsunan, atong isaulog, atong handumon, pinaagi sa pagsimba, pinaagi sa pagpasalamat, pinaagi sa pagdaig sa Dios. Tungod kay kung wala na gibuhat ni Kristo, ikaw ug ako, kitang tanan, muadto gayud sa impierno. Muna nga, hinumdumi kanunay mga kaigsunan na gibuhat ni Kristo dito sa krus. Manangiyon siya sa verse 14, gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadautan ug naghimo kanatong putling katawhan nga iya haragayon, katawhan nga matinud-anon aron sa pagbuhat ug maayo. Muna ang purpose ug katuyuan sa Ginoo mga kaigsunan nganong ikaw ug ako iyang giluwas aron magbuhat ug maayo. Balikan nato mga kaigsunan ng Episo 2 versikulo 8 hangtod sa versikulo 10. Matod pa niya dinhi mga kaigsunan. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigabon niini sanglit dili man kini bunga sa iyang paningkamot. Mga binuhat kita sa Dios o gipuhat kita niya diha kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga mao iyang tuyo alang kanato. Nganong giluwas kita sa Ginoo ang iyang tuyo nga ang tanan niyang mga niluwas magbuhat og maayo. Muna ang plano sa Ginoo.
Busa masubuta nga magunahuna kung ang mga magtotoo diha sa Ginoo dili magbuhat og maayo. Kay ang katuyuan sa Ginoo sa pagluwas sa mga tao mao nga magbuhat gayud og maayo. Mao na mga kaigsunan ang gisulti sa iyang mga pulong. Kinahanglan kita nga mga Kristohanon magbuhat og maayo. Kay mao kana ang katuyuan nganong gibubuan ta sa Ginoo sa iyang grasya. Tungod sa iyang grasya, nagabli siya sa atong mga kasing-kasing pangunahuna ug tungod kay naabli ang atong pangunahuna ug kasing-kasing nakabatuntag pagtuo nga gigasa sa Ginoo kanato ug kana nga pagtuo mga kaigsunan may naghatag kanato kaluwasan. Ug hinumdumi dili nato na ang kapasigarbo kay sumala sa atong gibasa sa pulong sa Ginoo sa Ephesians chapter 2 verse 9. Dili nato niya kapasigarbo nganuman tungod kay dili na pinaagi sa atong paningkamot. Kana purely nga gasa ra gyud na siya sa Ginoo. Mao bitaw gitawag na siyang grasya. Gunya sa katapusan matud pa niya dinhi. Itudlo kining mga butanga ug gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig o pagbadlong kanila. Ayoy tugod nga tamayon ka ni bisan kinsa. Mao na kami nga mga pastor mga kaigsunan kanunay gyud mi nga uban sa grasya sa Ginoo itudlo gyud namo ang kamatuoran. Tungod kay mauni ang muhatag kanatong kagawasan. Mao na ang pulong sa Ginoo nag-ingon kung kamo nahibalo sa kamatuoran, ang kamatuoran may muhatag kaninyong kagawasan. Mao na ingon ang pulong sa Ginoo itudlo kining mga butanga o gamita ang tanan mong otoridad. Buti pasabot nga ang otoridad nga gipasabot niya dinhi dili kanang kami nga mga pastor maghari-hari sa inyo. Ang otoridad nga gipasabot niya dinhi ang kutob sa among mahimo nga ang tanan nga mga magtotoo matudluan sa insakto nga pagkinabuhi diha sa Ginoo. Mao nangingon siya dinhi gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig o pagbadlong kanila. Mao na mga kaigsunan, kung badlungon mo sa inyong pastor, ayaw mo kasubo. Ayaw mo kahimubos. Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, itudlo kining mga butanga o gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig o pagbadlong kanila. Sa ato pa, gitagaan mi sa Ginoo katungod nga mobadlong sa mga Kristohanon nga gipiyal sa Ginoo kanamo nga among tudloan o among giyahan or badlongon sa mga panahon nga gikinahanglan badlongon. Nung nagdili ta mo magdumot sa among nga mga pastor kung dunay mga panahon nga mobadlong mi sa inyo nga. Naay mga Kristohanon pag naigo sa walis pastor dayon masuko. Di na dayon mo simba. Magdumot na dayon sa pastor. Pero inong dumibaya ninyo mga kaigsunan, ang among katungod nga nadawat gikan sa Ginoo, dili baya ni amo. Gitagaan lang mi sa Ginoo katungod. Muna ang pulong sa Ginoo itudlo kining mga butanga. Gamita ang tanan mong otoridad sa pagdasig ug pagbadlong kanila. Kung naigo ka sa pulong sa Ginoo nga atong nadungog, ayaw ka suko. Hebrews chapter 4 verse 12 up to verse 13. Masay giingon dinhi. Kaya ang pulong sa Dios buhi ug maabti. Ug mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay sulab. Mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu. Hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usi sa kini sa mga tinguha o kunahuna sa kasing-kasing sa tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata. Ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Pasalamati ang Ginoo kung maigo ka sa pulong sa Ginoo. Buti pasabot dunay gusto ang Ginoo nga i-correct diha sa imong kinabuhi. Amen. Pananglitan. Kristohanon ka, unya sugaron gihapon ka. Unya ang pulong sa Ginoo nakaduog kag binsaheng nagingon, ayaw pagsugal. Sakitan ka, di ba? Mao man ang natural nga response sa atong tawanon. Pero i-correct gusto ta sa Ginoo nga i-correct.
aron makorekta sa atong pagkinabuhing Kristohano. Balik ka nato ang giingon sa verse 14. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanan pagkadautan. Muna ang purpose o plano sa Ginoo. Gitugyan niya ang kaugalingon aron luwason niya gikan sa tanan pagkadautan. O paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahara gayud ang tuyo sa Ginoo siyang pagkamatay aron ikaw iyang putlion. Unsay puti pasabot putling katawhan kanang katawhan niya nga wala na unya ikasaway sa iyang pagbalik. Ikaw pabilintang masalawayan na tubangan sa Ginoo dili ta putli. Nasabtan ninyo mga kaigsunan? Ang kamatayon ni Kristo aron maputli ta nga iyahar gayon. Buti pasabot ang pulong sa Ginoo kanunay mauni siya ang mumanso, ang pulong sa Ginoo mauni siya ang mo purify, mo hinlo sa atoa aron mo gawas ta nga hinlo na. Kumbaga sa galingan sa humay, gikan sa pagkatipasi, ilain niya ang tahop, ilain niya ang mga bidlod ug uban pa dinhang dapat ilain, unya ilain tong pure nga bugas. Maray trabaho sa pulong sa Ginoo sa kinabuhi sa mga Kristohano. Mara kung dunay mga panahon nga koreksyonan ta sa pulong sa Ginoo, ayaw kasakit igsoon. Ayaw kahibos. O sa pagyud ang ingon sa pulong sa Ginoo sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 up to verse 17. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Og mapuslanon sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Sa ingon, ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Kisa man ang badlongon mga kaigsunan, katubang wala na sayop o katong nasayop? Ang nasayop, natural, maugin na siya ang badlongon. Buti pasabot kung gibadlong ka sa pulong sa Ginoo, nasayop ka. Ayaw kong ingna nga masakitan ka kung wala kay sala nga gibuhat. Tama ba mga kaigsunan? Dili ka masakitan kung wala kay nabuhat nga dautan. Pero kung na kay nabuhat nga dautan, masakitan jud ka. Usahay ang gusto nato makaigsunan kanabang apo-hapon. Kasabot mo unsa ng apo-hapon? Kanabang payun-uyunan ka kung unsay mong gusto. Abi nimo moabot baya ang panahon nga ang pulong sa Ginoo nagsulti nga moabot ang mga adlaw nga ang mga tao gusto nila nga magtudlo sa ila katong mukatol sa dalunggan nila nga nagkatol. Sibuti pasabot mo kay sunan. Kanabang moapuhap ra sa imo ba? Uy, nakasala ka. Ay, okay na. Okay na. Ayaw ka bala ka na. Mo na ang ilang gusto. Pero ang tinuod nyo mga anak sa Ginoo, dilingon na anak. Pag nakasala ka, kinahanglan badlungon ka. Doon ay time nga nagwali siya Apostol Pablo. Samtang nagwali siya, ang mga tao nga nakadungog kaniya, gisakitan. Nga namang gisakitan man to sila. Tungod kay naigo sila sa mensahe nga gidala ni Apostol Pablo. O tungod niya ito makaigsunan, tungod kay gisakitan sila, ang uban kanila, wala nagmahay, wala nagbagutbot, nga gisakitan sila. Apan tungod sa kasakit nga ilang gibati nga nadawat tungod sa mensahe sa pulong sa Ginoo, ang kasagaran sa ila naghinulsol sa ilang mga sala. Muna ang gusto sa Ginoo. Nga kung masakitan ta tungod kay naatay sala nga nabuhat, ang gusto sa Ginoo nga maghinulsol ta. Imbis nga masupot ta sa mga taong nagdala sa mensahe sa Ginoo nga nasakitan ta tungod sa mensahe, maghinulsol inoon ta sa atong mga sala nga atong nahimo. Amen? Muna ang gusto sa Ginoo. Nga dili ta ka ng masinupakon nga mga magtotoo diha sa Ginoo. Sultihan ta mo ang Kristohanon nga motubo, ang Kristohanon nga muuswag ang espirituhanon nga bahin, dili siya masuko kung mahigo siya sa pulong sa Ginoo. Ang iyang buhaton, maghinulsol siya. Kung naigo siya tungod kay nabuhat na niya, maghinulsol siya. Ang tinuod mga kaigsunan, kami nga mga pastor, wala nang may kasayod sa inyong mga sekreto. Wala gid minasayod. Wala ko kabalo sa imong nahuna.
Pero sultihan ta ka, ang Ginoo nasayod na sa imong una karon. Muna ang gihingon sa Hebreo nga atong gibasa. Di ba, ingon ang Hebreos kaganina sa chapter 4 verse 12? Ingon siya, kay ang pulong sa Dios puhi o maaptik o mas hait pa kay sa espada nga duay sulab. Di ba ingon na hait ang pulong sa Ginoo kay sa espada nga duay sulab? Kung hait ang espada nga duay sulab, pinumdumi ang pulong sa Ginoo, hait pa kay nga na. O niya ingon siya, ang pulong sa Dios buhi o maaptik. Buti pasabot, dili ta makalimbong sa Ginoo. O sa pagkidang iyang ingon, mudulot kini hangtod sa kahilatman, sa kalag o sa espiritu, hangtod sa dapit di nag-abot ang lutahan o ang kauyukan. Inana ka-powerful ang pulong sa Ginoo. Kung sa pagkidang iyang ingon, nag-usisa kini sa mga tinguha o huna-huna sa kasing-kasing sa tao. Inana kagamahanan ng pulong sa Ginoo. Siguro, kung naatay mga sikreto mo ingon ta, basit na kabalo si pastor sa akong sikreto. Mo nang gituyo-tuyo niya karon nga igon ko sa mensahe. Wala gyud ko kabalo igsoon. Pero ang pulong sa Ginoo hinumdumi, gamhanan ni siya ingon siya nag-usisa kini sa mga tinguha o gunahuna sa kasing-kasing sa tao. Kaya niyang usisahon ang imong ginahuna diha sa imong kasing-kasing. Pero ako, wala gyud ko kabalo. Pero ang pulong sa Ginoo dunay gahom nga kaya niya abton ang kauyukan sa imong kasing-kasing. Kung sa pagyud ang ingon niya sa bersikulo 13, walay butang nga natago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata o kitang tanan maghatag kaniya guhusay sa atong binuhatan. Matubang taon niya sa Ginoo. Manubag taon niya sa Ginoo sa atong mga binuhatan. Pero kanang atong mga binuhatan nga mga daotan, kung ato nang ninulsulan, wala na, sulbad na, dili na ta manubag niya. Pero kung mubalik ang Ginoo nga wala nato na ginulsulan tungod kay kahit kasing-kasing, sa niya makadungog ta sa pulong sa Ginoo, masuko dayon ta, moingon dayon ta, pag mailisa na po ni atong pastor dinhi. Manubag yun ta, anaon niya at tubangan sa Ginoo. Mga kaigsunan, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong niini nga kabuntagon. Ang akong mga pag-ampo, nga unta, ang mga mensahe nga atong nadungog karon, nahimo unta kining dakong panalangin kanato karong buntaga. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan, atong duolon ang Ginoo pinagis mga pag-ampo. Dalaygon og gamahanan nga Dios, mapasalamaton kami Ginoo sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo nga pinaagi sa imong grasya kami nahimo nimong mga anak. Nahimo nimong katawhan. Salamat Ginoo nga pinaagi sa imong kaluoy ang matag ko sa kanamo nakakaplag sa gugma nga nagagikan kanimo. Nakakaplag sa pagtuo. Nakakaplag sa kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan nga imong gitagana. Salamat o Dios ni ana nga grasya nga among nabatungan. Ug salamat Ginoo nga kana nga grasya padayon magatudlo sumatag sa kanamo unsaon namo pagkinabuhi nga ikaw mapasidunggan, ikaw mahimaya. Salamat Ginoo nga kana nga grasya may mutudlo kanamo sa pagbiya sa pagkinabuhing daotan. Kana nga grasya Ginoo may moagak ug mogiya kanamo diha sa pagkinabuhi nga kanunay kang pasidunggan, kanunay kang daygon, kanunay kang simbahon, kanunay kang pasalamatan sa among mga kinabuhi. Salamat Ginoo sa kadako sa grasya nga imong gibubo dinhi sa among mga kasing-kasing. Ang akong mga pag-ampo Ginoo, nga ang imong mga mensahe nga among nadungog karong buntaga, imo kadtong silyuhan Ginoo, nga magapabiling buhi diha sa among mga kinabuhi. Nga kanunay mo badlong, mutudlo, mugiya kanamo, usaw na mong pagkinabuhi. Nga ikaw mahimaya, mapasidunggan dinhi sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Ikaw among gipasidunggan gipasalamatan sa imong mga mensahe pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo panluluwas. Amen.